Mateo 7. Ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita man nimo ang puling sa imong isig katawo, apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata? Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may troso sa imong mata? Tigpa ka aron ingnon. Kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo o makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro kay tingali musumbalik sila og mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy kay kini tamakan lamang nila. Pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og puntahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan mahibalong mohatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pakaha ang inyong amahan nga tuwa sa langit? Mohatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon o gyutay ra ang nakakaplag niini. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta, muanha sila kaninyo nga murag mga karnero apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga apan, ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon o isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako. Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, hingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini
may sama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili motuman niini mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, natumba kini ug nagun-og. Sa pagkahuman ni Jesus ug sulti niining mga butanga, ang mga tawo natingala sa iyang pagtulun-an. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod, kay ang iyang pagtudlo inubanan man sa otoridad.